May hakot og medalya ang Davao Region sa baguhay lang natapos nga 2026 palarong pambansa sa Agusan del Sur diin nagpabiling pinakakusgan nga rehiyon sa Mindanao ang Davao Region ug ikatulo sa tibuok nasod. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa championship game sa basketball elementary boys ni adtong Sabado, champion ang Davao Eagles kontra sa National Capital Region sa score nga 84-66. Sa basketball secondary boys, silver medal ang nasungkit sa Davao Eagles. Human sila mapildi sa team gikan sa Calabarzon sa score nga 79-62. Mihakot sab og unom ka gold medals ang dance sport team elementary gikan sa New Coralia, Davao del Norte. Sulod sa usa ka semana nga 2026 palarong pambansa sa Agusan del Sur, mihakot og 34 gold, 32 silver ug 34 bronze medals ang Davao Region. To our third place, who will receive a trophy and 100,000 pesos. Please be on stage, Davao Region. Nakuha sa Davao Region ang ikatulong pwesto sa overall regular sports. Kini ang unang higayon sa kasaysayan sa palaro nga nakatungtong ang Davao Region sa ikatulong nga pwesto. Sa miaging tuig, ana sa kaupat nga pwesto ang rehiyon. Madasigon, mapasalamaton og ang tinuod nga temperament sa atong pag-establish sa first time nga third place sa palarong pambasa is pagtambayayong. It was an achievement that cannot be achieved by DepEd alone. Nagpasalamat ang DepEd 11 sa mga mitabang ug gisuporta sa delegasyon sa Davao Eagles. Ang tanang mga empleyado, opisyales, coaches, and most of all, the shining glory goes to our athletes. Congratulations, daghang salamat. Nagpabiling overall champion ang National Capital Region o gisundan sa Region 4A Calabarzon. Opisyal na sab nag-turn over ang palarong pambansa banner sa host sa sunod tuig nga mao ang Quezon City. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.